Yay! Abot na ang pan guys. Ang parcel ni mo ma'am nga gipadala. Abot na. Salamat. Nabot na ma'am ang ikatulong parcel. Salamat kita ni ma'am sa mga blessing niyo mag-share. Dahan kayong salamat. Hi guys, may hapon. So ngayon guys ay natay na nga dawat nga parcel. Ato ni unboxing guys. Kaning duha dagto raming ni aging adlaw. Yan added isa. At ito. Duhan tanig abre karon tulo guys. Tagsami na. Salamat kayo ma'am from Yuki sa mga blessing niya mag-share sa mga sukat ta sa unahang pagkaron. Magdagan kayong salamat ma'am. Nine number 6 ta. Kita tulog. Naman man. 2, 3, let it go! Go, pili dito go. Hoy, di yan na ulit. Pili dito. Sabat mimi ay. Ako ra mag-open din. Ako dati. Ako ra lagi huwat ra ka. Excited ka dile. Excited! Mapiyang ko! Matiyong ka. Excited daw si Mimi guys. Ay, ito tayo na Aton doon. i-unboxing. Lah. Ay nagmatang eh. Yung ara. Ito na. Oh. Ito na ito. Night bag. Ito na yun ay. Kani. Ito na. Pangarilon na. Alright! Ito na ang purple! Uy, sige, ang bagong na rin. Kani. Hello. Dili ko sure kung asa na nila nerlo na kasayan nini. Kanya kung violet okay cute. Pero dili ni na ako ipagamit ang kang Mimi na ni guys. Kay na may iyang bag. Oh, pangarilon na. Gamit niya iya. So, salamat kayo ma'am from Yuki. Dagang kayong salamat sa mga blessing na mag-share sa mua. Dagang kayong salamat ma'am. Yung sad ko. Oh. Agoy. Wow. Yung sa name. Wala pis mi ay kosa. Kosa ko sino Kosa ko. sili mi gahi mi mi. Mapiyong sa ko guys sa Ang katong kang ma'am from Norway, mga gamit ya punto siya guys. May school supply. Ano may bag mimi da? Mga may bag si Mimi. Ato ning taguan ng bag. mapiyong ko. Excited na kay kami. Ang na ko yun. Excited na kayo si Mimi. I know. Po. I know. Oh, na ka masamad ka. Notebook siya. Yung kinanotebook na eh. Lapapit. Hindi masamad kami. Masamad kami. Ang ate. Ay, Ang relon na. may trio. Kompleto good Trio, siya. trio. Salamat ma'am from Yuki. Ito na yan ay. Natin lang yun na. Alam mo kung ano ang isa. Lang. Kapay lapis. Apa ang bulpin? Tagsami. Kapay Anin eh. bulpin. Uy, dili man nag-ballpen ang grade 3 na niya. Grade 4 Bulpin naman gamit nila. Yung pagkis pa man na. Ha? Grade 4 man ang ballpen. Ay, hagit anak ko na birthday. Na, may lapis niya. Apoy bulpin. Ay, yun na lang birthday. Ako. Hindi kaya na iya. Ara. Ito yan ay. Salamat ma'am from Yuki. Hello? Kang ate. Napa bulpin. Ay, kang ate. Tanan ay. Ay, naala kang ate tanan na yun. Oh, kang Mimi na dili. Dili. Ang ate na tanan. Isa na. Napay kwan. Sa ato isa sound. Sige nga ni. Roller. Pero
gunting. Ito na yun. Saya na namin? Ruler. Optional tip. Saya na nila? Optional tip. Ay, ikaw, ate. Na naman akong gunting. Kani kang Mimi. Glow red. Glow red. Nilang gamit sa grade 3. Apa? Salamat kayo, ma'am. From USA. UK. Ay, USA. Yung. Apa? Saan na yun ako? Sa 2, 3, 4, 5. Ay, napay ko ano ang gulo. 7, So, 1. Sabi. 2, go. Isa ka mo. 11 ka notebox. Ala, nakatapon ko yung ruler. Mga pagod siya po. Kompleto ulit siya. Ala na Thank you so much, ma'am. Isa na yan ay. Mga pa yung mga band paper. Ana? Huwag na apoy. Yung pambamitan namin. Kuan. Naman ay mo. Envelope. Envelope. Folder. Ako ano rin niya siya na yung. So, kay dili pa man ako ni Mimi paggamit kay kompleto naman niyang Uy, sunod. notebox. Di mo na ako Ako nakuha ng na ay. isang at. Lo. So, balik na ni guys. Napaong. Ati lang na mi. Hindi ka man magamit ana. Isulod na na diha. Pink, panto ko makita ah. So, nara. Pero, yan na kaya ito pa ng ikuan. Ito pa ng e-go-to. So, naapa. Wow, ang dami. Ano sa lang eh? Alam mo guys. Ano sa lang? Kunting lang eh? Ay, lahat ko na sa? Di na nagwalas. Ay, yung para. Sa 2, 3. Upat. Upat lang na. 5. Ay, kang ate na lang ni. Sa 2, 3, 4 di ay. Kasi niya gulo na ay. Kang ate ni kay. Sa Naman 2, kay gulo. 3, 4. Uy, ako ang mantumulak ko. So, daghang kayong salamat, ma'am, from Yuki. Ano ba yung gloomy? Dani. Ako ang mantumulak ko. Ilang kabuk dahil? Isa naman to. O, di kami mining gamay. Lo. Dili mo kayo magamit mo glue. Crayons. Daw nahanap ko crayons nila. Di man ni. So, Ang gagawin doon. ang balik pagsulod. Anong ballpen. Yung nindot yung mga ballpen lang. Gagamit mo na po ng grade ng gulo. Salamat kayo, ma'am, from Yuki. Daghang kayong salamat sa mga blessing. Kami kabuk ning dagko. 1, 2, 3, 4, 8 ka buok. Then, gamay pa dayon. Thank you so much, ma'am. Kita niya yung paper na. Ako na niya. Ako na yung folder na. Ayaw ka ito nung wala siya isang apnik eh. Di pa nini mo gamitin ni. Basta ako. Sticker ni. Long of short nga folder. 1 divide 1. This one. Down ay colored paper. O 1 divide 3 equals 3. bag paper nilang da. Bag paper lagi. Para yung name. Four divide 1 equals 4. So 4 divided by 1 is equals 4. Ano? Kinky. Ito lang nga divided by. Divide. Divide. Divide 2 equals. Patayok sa ng electric pan lang kay igang kailang init kayo. Ma'am, thank you ani sa basaw. Ay, basa ko na
marker. Ato igawas. Ano? Sobra na may kuwan. Ano ito marker? Kailangan ko na siyang sira. Ano mo lang, dako lang. Dako siya guys. Kinsa na iya, Nay? Nay? Nay, kinsa na iya? Ito na kamata. Kinsa to iya? Kinsa na iya, Nay? Ay, pareha rin na siya lang. Ito na rin siya lang mo kung isalupin. Ito siya lang. Ang burihan pag ito. Ada mo tanan? Hmm? Ada tanan. Siya lang ito. Yung ibulsa lang. Kang ate, kinsa to iya isa? Kani mo lang. Kani ate kada ka na sublang. Mani naman ako, Nay. Kailangan na ako, Nay. Ini isimbol di ko magana gamiton na. Imo na bumi. Imo na. Nay, kuhasan Ano mo. ba ko itong bagay itong daan? Ha? Itong daan ang itong daan. Ano eh? Atong folder, Nay. Ngani ko, may magamit. Magamit pa. Kani pang sanat niya. Nay, cute kayo, kita. Nay, cute kayo. Cute kayo, kita. Cute kayo, kita. Saan siya? Ay, itaod. Tingkasi na naitawag, Nay. Kasi kagamiton din na. Basta na ko pagamit. Pinapa mo kayo magamit. Kumain klase. Depresyon na siya. Dako trukir, tulugan na sa balay. Ha? Dako trukir, tratay na sa balay. Di ko ulit tara. Tsaka din siya ng bulpin niya. Ay, magamit na yung bulpin na ina. Malagkikot na ako ni siya na bag. Ah. Ay, turao, mis daghan kayo. Ako sa siya nagbalik guys. Dili pa ni gamit ko ni Nini. Naroon na yung daghan kisulod. Na naman siya bag. Lapad ako na ito. Tao na ako kisulod. Dalapay, bulso na ako na. Daghan eh. Daghan. Tip na. Hmm? Ito. Oh. Ano? Eso. Nanasulod naman itong blue sa akong bag, Nay. Pasurot na nabalik na na guys. Kanina yung daghan ko. Di, ito pa ko na eh. Iho, lukad ko siya na. Ano to? Nay ko itong gapis-pis nito. Kasi pislit. Isa nga motor. Ay, sudah. Nay, Nay, ako. Naratanan ma'am from Yuki. Narang mga bag. Duha ka bag. Doon na pa ikuan. Sino na? Nilog.
Mga notebook, mga notebook na dagko. Pa folder, na crayons, bond paper, color paper, na rin notebook ni Mimi. Daw na apoy, Manila paper, na lapis, na Alo. ballpen, Nanay. na glow, na ballpen, na marker, na papel, grade 3 og intermediate pad, Ada ko Daw anang na- grade 4 ni grade 3. correctional. Ay, grade 4 din eh. Si correctional, correction tape. Ay, correctional. Oh, correction tape day. Grade 4 na. Okay na siya. Okay na siya lang dito. Magamit na niya sunod tuig. Dapat Salamat kayo, ma'am, from UK sa mga blessing ay mag-share sa akong pamilya. Daghang kayong salamat sa among tanan. Ngay mag-share ng mga blessing sa among tanan. Daghang kayong salamat, ma'am. O na-unboxing na tanan. Ano pa man, gunting, oh. Arang gunting. Kang relo na niya gunting. Kaya kung nini na naman siya gunting. cute. Daghang kayong salamat sa tanan, ma'am. Ini ang iyahang kuan. Mga notebook na naman siya notebook. Ano siya, magamit na niya. Kaya magamit sila ani. Nagamit ko din eh. Sa anong pa grade 4, magamit na mga anak. Isa kasi ang pangyayon, guys. Uy, nais na naman sila kundoy. Nag-video ko, doy. Ang atin na ang kuan. Kana. Naman. Ano naman imo? Ngunit tanan kami ni. Naku, man, bulpin. Ay, nga bulpin. Ano man? Pero tulughan. Ano na. Naku mo sa tungati. Imo man tulog ka na. Thank you so much, ma'am. From Yuki. Kanipod ka. Rilona po ni siya. Siya na dami magkuhan. Plaster. Sa iyang gamit. Tara. So, ano to kung sa iyang color ni Rilona na bag. Kani mo dako. Huwag kani iyahan ka dako. Gusto ko, no? Thank you so much, ma'am. Daghang kayong salamat, ma'am, from UK sa mga blessing yung mag-share sa mua. Daghang kayong salamat sa tanan-tanan yung mga blessing yung mag-share sa among tanan. Daghang kayong salamat, ma'am, ug sa tanan-tanan nga nag-share ng blessing. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Salamat, ma'am. Daghan kayo salamat, ma'am, from UK. Ang yuki. Daghang kayong salamat. Salamat, ma'am. Kompleto na Yuki, tanan bye! ilang gamit pag-eskwela. Thank you so much sa tanan-tanan.